Tinuod. Hala! Hala, muhilak na siya. Ay, hilak, uy. Musamot ka ba mong naong? Bahala ni sila, oy. Muuli na lang ko sa amo. Mo-absent na lang ko. Uy, uy! Asam ka, asam ka? Cutting sa kano? Hala, tugad ka mong mama. Tugad ka mo, ha? Bahala mo. Sige lang yung kunin yung awayon da. Itug-antam mo sa akong papa. Sige, tugad. Hadlok mo, me. Asa ka hadlok? Bati pa kag naong. Sumbungira pa yun ka. Mauli na lang ko, oy. Mauli gyud ko. Dili na ko mo eskwela. Dili na ko. Nganong sayo ka mang nauli, Vina? Mikating na sad ka. Gitabangan naman sa kog sungog sa akong mga classmate. Kapila ta naman kagiingnan nga pasag di na sila. At man ang imong pag-eskwela, aron dili ka maparehas sa mo ni papa nimo nga wa gyud ka human. Ay, intawon, Vina. Sabutan man nimo nga akong problema sa imong mga manghud taon, oy. Ma, Tarong nga ang imong eskwela ha, Vina. Kung dili ka gusto nga paundangon tagiti ka. Di na gyud ka kabalik og eskwela. Ingna ko bakakon. Ma. Bina, pagmata. Maliit ka sa mong klase. Ta, Sige na, habang mo na. ma, dili na ko mo eskwela. Unsa? Uy, ngano good? Dili na ko ganahan. Ako ray kalingawan sa akong mga classmate. Dili na ko. Bina, kinalang mo eskwela ka. Kung di ka ba kaumasi ang pagtuon mo sa mot ang pagtamay sa mga tao nimo. Ma, Gusto ka nga hangtod, mudako ka. Daog-daogon ka kepos mga tao. Sa masugot lang ka nga, muhila ka pirmi. Sige na, bangon na. Eskwela. Ayaw tagda ng mga sungog ka nimong classmates. Ipakita nilang kaya nimo. Di ba, muhonong na sila pagsungog nimo. Opa. Hi, Bina. Gwapa ni ka ron. Pahala na mo diha. Dili ta mo tagdon. Ah, isip ka, ha. Mura mag-correct. Hoy, pagtuon mo oy. Kaysa ako yun yung kalingawan. May pamagtuon mo aron makapasar mo. Uy, hilas ni mo, ha. Ang hindi may kapasar, sumay labot ni mo. Wabita ko'y labot. Kamo, wa man sad mo'y labot nako. Ayaw ko ninyo ilabti. Lipayan ako, uy, nga mi-graduate na ko sa elementary. Ay, karong high school na ko. May gyud nga gibalin ko nila ni Papa og laing eskwelahan. Di gyud ko ganahan sa akong mga classmates sa una, uy. Mga sungugan kaayo. Grabe kaayo sila makatrip na ako. Sa akong bagong eskwelahan ron kay mga buutan ng akong mga classmate. Takan ako friends. Maayo na lang gani kay wa ko nagpadaha sa akong gibati sa una. Nagpadaha pa ko. Di gud siguro ko katungtong og high school. Ay, kadukay na ako nakasakay, uy. Kanina raman ko din eh. Nakaparap ko'y project na tiwasunan da. Deadline na pa uma. Oh, ay, salamat. Nana Jeep nga rutag para sa amua. Para ako na ako. Oh my God! Ang ako maning mga classmates pag elementary ako nakasakay. Lakot anyway. May tagdili sila makabantay na ako. Ala, di ba si Binahot man na? Patay. Oh, uy, Bina! Mas talaga? Buhi pa. Ikaw, buhi pa. Guya! Guy, bugay magyapon kami na. Bantong ra nga wa may kita nimo. Balhin ni kay eskwelahan. Balhin ko, uy. Aron malikay ko ninyo. Lumot na gihapon ka, Binahot. Kalimti na to, uy. Kadugay na to. Taw. Happy ta ta mo graduate sa high school. May gwapa rin ka sa. Ayay, kamo ha? Ibog ang bina no, Henry, ha? Mao di ay. Hanggaw ka ba, yoy? Bisag ikaw pa'y kinalasan nga lalaki sa tibuok kalibutan. Dili ko nimo, uy. Feeling sa nimo, uy. Oy. Di po ko nimo, uy. Hala, buanga day no? Ayi, basin ka mo ang gilatid sa kapalaran. Dili ko ato niya day, uy. Grabe kaayo to kasunggan ako sa una. Pati kuno ko og nawong. Hala no? Mao kinay lang sungog nimo nga di man kabati og nawong. Ambot lang bitaw anak nila. Karon pasad ko ka-realize nga dili jud tinuod ko pati og nawong. Late bloomer ra siguro ka or maybe naibog ito si Henry nimo sa una pa. Mao si kito og patagad nimo. Day Thea. Hapit ka graduate sa high school, Inday. O lagi pa. Kasi magtuo eh nga, ang akong kabagwangan daga na. Thank you kaayo nimo pa ha. Kamo ni mama. Kay kung wa pa mo, di gid ko makahuman bisan elementary. Basta pa ni kamutak, tarong eskwela. Kaya tao ay grado, huwag ilay kapaingnan. Gawas ka pobre. Di ka parehas kung naa kay grado, mas layo kag maabot. Sakto gid ka pa. Promise pa. Mahimo kong maestra. Tabangan ta mo ni mama. Paeskwelahon na akong akong mga manghod. Salamat, nak. Maayo! Uy, kinsa man no? Maayo! Oh, hala. Ako man ning classmate pag Maayo, elementary. Ah, oy! Pusay ato! Ina! Kinumdum ba ka na ako? Oh, uy! Dali, dayon! Nalagi reunion, day. Kuyo gyud ha. Ay, dili ko sure ana, yuts, uy. Naarba ko'y klase. Weekend man ihed. Basta tagay ko si mong cellphone number, be. Kay mag-text-text lang ta. Okay, sige. Aha ka nimo day oy. Imo man gyud kong gikuyog dinhi sa imong reunion. Maopig gyud ko ani. Ay, nga nung ma-out of place man ka, uy. Nagkuyog man ta. Ikaw, kid, no? Ako no, ma-out of place kung dili ko nimo kuyukan. Ibaw bitaw ka nga, wa ko'y close ako mga classmate pag elementary. Kaaway na ko tanan. Kalimti na to oy. Mga bata pa mo ato. Wa pay mga buot. Maugani. Basta, manguli lang ta dayon kon laayo na ta ha. Pakit-una ko sila. Nga nausab na ang babae, nga kisikihan nilang sungog sa una nga batik naong. Day. Wow! Nausab yung gawin na da. Sa una, Unsa man? Butan kay ka. Karon, dita na. Stay! Ikaw gyud Rikino, imo gyud ang binuangas Vina da. Yo, sa igtuan na niya, igtuo. May gwapa na magug ka, blooming na kay ka. Bitaw, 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 Vin. Sorry ha. Ay, nanas Papa Indri! Nana! Yos, Vina, nainumdum ka? Di ba kamo may enemy kayo sa una? Oo, oy. Kinsa gud tayo malimot. Pero yun, sa awas Papa Indri. Bisag di kay gwapo, pero ay, mabuang ko. Charming og papabol kaayo. Ayay! May ginag-abot mo, Vin, na. Abi mo, Vin. Ganahan kay si Henry mo. Unsa? Unya, Yuts, muna na lang mi ninyo ha. Ay, nabuntagan kid mi Sige, ka. sige, sige, Yots. Amping mo. Ah, Thea, tana. Vin, Dungan lang ko ninyo. Ha? Ayaw lang, uy. Kuyugan na lang na siya, day. Gabi pa biya na sige pa-cute nimo. Wa gyud nimo tagda. Usa pa, mahadlok ko nga mouli nga kita ra. Wa ra ba ko kaswito dinhi? Salamat, Henry, ha? Imo pag kong gihato din sa amo. Walay problema, oy. Vin, nalang ko ipangutana nimo ba? Nasuko ka pa nako tungod sa una? Ha? Ang asa ba? Sa una, good. Katong si kog sungog nimo. Si kagkahilak nako sa una. Ah, wa na to, oy. Nalimot na ko ato. Mga bata pa ta ato. Wa pa ti kalibutan unsay sayop o dili.